Matik na itong kinilaw. Sus! Lanlan sa kinilaw, lanlan sa kaya. Pagkatamin sa dyan. Karong adlaw matas tulo ka bangka nga tong dunggo no og puro bang si ang karga ana ang duha wa na nako mapakita sa inyo kay nagsugod dami og trabaho dira. So kunya mong giabo matas puro ni nokos no upat ni kabalde og upat tud ka tao. Isa ka tao isa ka balde ang iyang kuha nga nokos. Karong mga bulana matas minus jud kayo ang pakuha no tungod kay naay bagyo dagko ang balod minus pud ang bangsi. Mao bitaw na ang uban dira nag sideline na lang og pamarilis no kay ang bagyo di pa ni mahawa hantud pa ni Disyembre kay ting bagyo na makaron panahon na. Mao bitaw na ning kamot ang pang nokos matas para naa sila sideline no kay panggabi man kuha ng nokos para nag-uli silang balay na sila madunol sa ilang pamilya o kanang ilang bangsi nga karga sobra gatos lang ang parcel ana. Uy mga barawan. Uy kalami sa adobo. Oh. Kalami sa adobo ha. Deliver. Ako mo lang karon to. Ano mo sa man nokos pud ni? Mana siya? Sa man ni? Tinabal? Kuha na latbi. Tinabal. So i-deliver na sa sayo matats kay basta sayo mahal kaayo ang presyo no kay ang mga buyer mga lagyo kay mga lugar inig kaudto mo bagsak ng presyo or mo barato na kay ang mga buyer ana taga diri na mismo sa sulod sa Jinsan. Sama karon tulo ka bukang dunggo pero isa lay mahabo ana kay walay buyer kay kasagaran man gud buyer nga mahalon one way or hotdon nila ang isa ka bangka mga lagyo nga mga lugar kay kung diri lang sa sulod sa Jinsan di kay na sila mahorot kung mahorot man galing bagsak presyo pod kay dool naman ang deliveran. Mao na dili jud dalim ang panginabuhi sa mananagat matats no kay dagko kay balod lisod kuhaon ng isda o pa kay tarong tulog unya pag uli nimo sa daplen gamay ra kag kuha nagtuo ka mahal ang presyo dili di ay kay ngano man daghan man pud nag-deliver ang presyo nga barato madamay jud nang imuha unya ang starting ani matats 15 to 20,000 no o gamay ra kayo di ba unya pila ra halinon sa mga isda mohalin na kag 10,000 perte yung lugi may panista tayo kay nagdala nagkamunggay magsabaw na siguro ni siya pero ako dili ko magsabaw matats kay gusto ko magkilaw og balo diha. Magkilaw ta matats, magkilaw ta. Nay isa ka bukbalo, kilaw na to. Kay pamahaw. Nay isa ka bukbalo yun. Isa ka bukbalo. Ha? Ay. Law kini. Ay matik, wala na daga istorya diha. Ad dayon. Yes. Tila mi uno do. Basta mo kilo ko dira matats balo jud na akong ganahan no kay tamis siya og isa pa perte pagkapreskuha. Ganahan ko makilaw ana bahala walay lamas. Pagkatamisa. Pagka-chupa mata, so pagilamas na ha. Unya matingala mo nganong duha ra ka bukang gikilaw nga daghan mag-ista dira og daghan pud mino. Di naman gud na mangaon ang mananagat kay napul-an na sila og ang mga libor pod busy pud na silang linya. So ako lang mulanlan ani kay perte ng pagkagutoma. Sus! Lanlan sa kinilaw, lanlan sa kaya. Pagkatamin sa dyan. Oy! Ano kilawon ta na? Sudanon na mo. Sudanon din matats. Dara to ah.